Okay, mayong mudto, may mudto na usab ka natong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, nini nga itong tulumanon, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini ang iyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga Lunes, no Lunes na ginang higala, pizza 14 ni ining bulan sa Hulyo. Nahala no. Di na madugay mo kuan na pod mo Agosto dahil September mo Pasko na pod mga higala no. So pas-pas kayo ang panahon mga higala basta busy ta. Pero wala tay gihimo dugay kay mga higala na panahon. Pero kung busy dugay kay ning panahon, dali ra kay ning panahon basta busy ka. Pero wala kay gihimo sige ra kag katulog pakidugaya kay pareho ba kunuan ang mapriso kuno higala pitindugaya kay ning adlaw no. Pero kung busy kay ka sa imong trabaho, busy ka sa imong mga gimbuhaton matag adlaw, dali ra kay ang adlaw. Abi no, timbayaon din nato ang higala og may mudto nga atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang atong mga igsuon dinha sa Actin Basay si Brad Elmer Lugatiman, ang atong mga igsuon usab dinha ako mga paryente membro sa Academia family no. Kumusta naman mo din no. Yang ako mga assignment sa una di Bayawan, din na dapits may lapakon, di ko malimot ang lapakon mga higala din sa sila si Riza, sila si John Phil, sila si mga Soderio family. Kumusta no. Giga man usab sila si kana daghan kay na sila Alin, daghan sila daghan kay sila din no. O giga man usab dire sa Tanhay. Kumusta na ato mga igsoon sa mga Tanhay din na sa may Kalumbuyan. Kumusta na si Monsignor Agawix no, Monsignor Agaw no, si Monsignor Christian Durango. Kumusta na kagawix no. O ginga man usab ang ako ang mga igsoon din sa kining Dawis no. Kumusta na din sa Tanhay, of course, din sa Sibulan, of course no. Nahala no og sa Tagayong no, dili malimtan man no nato atong mga yung ako mga paisano, mga manhuyod noon no. Kumusta ang akong mga kaubanang pare din sa isla no. Of course ang akong classmate si Father Obing Masyon, ug yung manusab diri sa mga Himalalod si Father no, si Father Dami Hirami. So nya diri sa may Batinggil si Father Tonton Arnaz, ug ang kaubang pari si Padre Dudong Ruiz. Ayan no. Nahala no, may mudto na kanatong tanan, ang hinaot kita nga ana ang kitang tanan sa Kapiskay sa Panlawas. Sabi no, arita mang higala sa ato ang Saint of the Day no, July 14 no. Ang atong Saint of the Day karon July 14 mao si San Francisco, Saint Francis Solano. Natawo siya na atong tuig 1549 o namatay niya atong 1610. Taga Spain kini siya mahigala no, Andalusia, Spain. Unya nisulod siya sa Friars Minor na atong 1570. Unya na-ordain siya nga usa ka pari. Unya he cared for the sick, sent to South America in 1589. No, kanang South America mahigala mo kini Argentina, Bolivia, Paraguay. Niya learned the language easily. Niya nahimo pod siya nga naasahan pod siya sa Lima, Peru. Niya work the indigenous people from oppression. He died in Peru, Lima, and was canonized in 1726. Si Saint Francis Solano. No, ngilngil mga katsila mahigala no. Mga maayo ni sila, maayo ning mga katsila no. Doon naman giingon katsila istrikto ho na, pero dili tanang katsila ingon ni ana no. Moingon na gani istrikto gani kay ta ingnon dai nakinatsila mapuka. Ayan. Na mayra bago katsila na imong naong Bisaya ra kayo niya imong kinayang kinatsila. Ayan. Abi na inana ginado ni usahay nga atong dago ay Pilipino ra kayo pero kinaiya katsila. Nano kay istrikto kayo. Nahala no, karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman si San Francisco Solano or Saint Francis Solano.
Nala no, may mudto na kan natong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay. Piskay kayo nga lawas. Okay. Okay, ari na ta mga higalas. Ay, si CBC News ata. No, si BCP ata. Si BCP News mga higala, Bishop Roberto Santos of Stella Maris, Philippines, seeks justice for seafarers killed in Houthi attack in the Red Sea. No, mahinumduman nga duha ka mga Pilipino seafarers ang gikadtaho nga namatay. Girak-rakan gid siguro nila ang barko, no? Gani mipaabot si Bishop Roberto Santos ang pasubo sa pamilya sa mga seafarers nga nabiktima in taon ni ining pagpangatake sa mga Houthi rebels. Houthi, ayan, no? Balita mga higala gikan sa Vatican, Apostolic Nunciature in Kiev, no? Kining Kiev mga higala mao kini ang capital city sa Ukraine. Ang Apostolic Nunciature in Kiev damaged in a missile attack, no? Gibana-bana mga higala siyam ngadto sa pulo ka mga missiles ang gipasirit sa Russia paingon sa Kiev. Ayan, no? Dinagko na ning away nila mga higala. Dinagko ng away mga missile na lamay patuon dito. Nakinahanglan gyud mga higala nga labanan gyud kining Ukraine mga higala kay kun dili matunaw ni mga higala kay gigamitan naman sa Russia og superpower. Wala na silang padala og mga sundalo, ang ilaha karon mga missile na lang, no? Abi kay lupig kay nila ang Ukraine kung sa ang unya nga klase sa warfare kay wala may anti-missile defense ang Ukraine. Kung dili tagaan sa Amerika, wala gyud ning taon kaluoy kayo. Hala no, may mudto na kanaton tanan, nang hidaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Okay? Ari na ta manghigala sa atong topic. What is our topic for today? And the answer is, why do Catholics drink alcohol while others religions don't? Ayan, no? Ngano man kuno nga mga Katoliko manginuman unya kaming mga laing relihiyon dili. Hinoon sa Bible mahigala wala gidili ang pag-inom. There is no such thing in the Bible na do not drink alcohol kasi Kristo gani naghimo man og alcohol gikan sa tubig. Wine ba wine? Ang gidili mao ang paghubog-hubog. Ano no? Sa 1 Timothy chapter 3 verse 8 kinahanglan nga ang mga katabang sa iglesia maayo usab og kinaiya ug batinud-anon dili magpalabi og inom ug dili hakog. Dili magpalabi og inom. No dili maghubog-hubog ba. Mura man na. Unya sa 1 Timothy chapter 5 verse 23 ayaw na pag-inom og tubig. Mo kanay gisulti ni San Pablo ngadto kang Timoteo, no? Ayaw na pag-inom og tubig lamang kung dili inom usab og jutayng bino aron kahilisan kapag ayaw sanglit karon kay nagkasakit ka. Ayan, no? Sa Lucas kapitulo 7 versikulo 33-34 miani si Juan nga magbubunyag og nagpuasa siya og wala may inom og bino apan kamo miingon giyawaan siya. Miani ang anak sa tao og sa mikaon og miinom apan kamo miingon tan-awa kining tawhana ulit og palainom siya. Nakighigala siya sa mga kubador sa buhis o sa mga makasasala. Si Kristo lagi mismo ni inom. Sa 1 Timothy chapter 4 verse 4, maayo ang tanang gibuhat sa Dios, ang tanan angayang dawaton uban sa pagpasalamat ug walay isalikway bisag unsa. No? Ang mga sumbong sa paghimo og bino busa maayo kini. Ayan, no? So, diha ta dapat makisgot-hisgot mahigala. No? Okay. Ato pod nga i-qualify no unsa man gyud kining mga pag-inom-inom og bino. Kining pag-inom-inom og bino mga higala, of course makadaot gyud kini labi na ni ining gitawag sa in English og excessive alcohol, no? You know, excessive alcohol use can lead to high blood pressure. Mo ni ang giingon ni Kristo nga dili ta maghubog-hubog. Kaya may giingon diri kinahanglan nga ang mga katabang sa iglesia maayo usab og kinaiya ug matinud-anon ug dili magpalabi og inom ug dili hakog. Sa to pa kini magpalabi mo day problema nya. Kining pagpalabi og inom mga higala delikado man gid kay sigon sa mga medical findings
ang kining gitawag na to excessive alcohol use can lead to high blood pressure. Oo, sa to pa may puruhan nga ma-high blood ka. Ma-high blood ka. No, bisan pag wala kay kaon-kaon og tambok na karne. No, basta kay mag-inom-inom ka, may puruhan. Kanang excessive kanang excessive alcohol use can lead to high blood pressure, heart disease, liver disease, stroke, mental disorder, digestive problems, weaker immune system. No, sa daghan kayong mga sakit nga pwedeng mutakboy kanimo mahigala kung magpasulabi ka og inom-inom og bino. Kana maghubog-hubog na ba? Pero kini moderate drinking lang, it's good for the heart and circulatory system and protects against type 2 diabetes and gallstone problems. So sa ato pa mo inom naman kita, dili man tayo ingon nga dili kita paimnon, pero moderate lagi, moderate drinking, drink moderately. Mo nagiingon sa tanduay mahigala, no? Drink moderately. Ayaw gid nang magkuana magkuana na imong pananaw ba, musalimagaw na imong pananaw. Kana bang lugos na kakaklar, di na gani kakailas imong silingan, di na kakailas imong asawa, mahigala. Doon na istorya na mahigala nga kinibang usa ka lalaki na tingadaan sa mga tao kay kada gani mo inom siya, mo tan-aw man siya sa picture sa iyang asawa, no? Tan-aw siya sa picture sa iyang asawa. Nung tan-aw niya, maingon da beer pa day. Ano? Dayong sunod na pod, nahurot na ang usa ka botelya, mo tan-aw na pod picture sa iyang asawa. Beer pa day. Katulo na, kaupat mo kuan siya, mo tan-aw gyapon siya sa picture sa iyang asawa. Beer pa day. Ano? So wa na gyud kaagwanta. Wa na gyud makaagwanta manghigala ang excuse me gihala ako ra giayo re mo sa nako ka computer. No, wa na gyud makaagwanta ang tindera, ang servidora ba nang utana, sir. Ngano man gyud sir nga kada nimo inom o kada nimo order og usa ka botelya nga beer, mutan-aw man gyud ka, tsaka kuan man gud ay kanang ang ilanan gud nako, no? Kung nahubog na ko og wala mao ang picture sa akong asawa. Ngano man sir? So kung magtan-aw gani ko sa akong asawa nga mong guwapa na, hubog na ko ana. Magtan-aw ko sa akong asawa sir nga dahil nga medyo guwapa na, musik na akong asawa bisan tug baling tambuka. Musik na gani sa akong pananaw kana hubog na ko ana. Excuse ha mga asawa ha, komedya na ba na hanya pod maingon mo, di na to maminaw na padriakab. Mangigo mo po hinoon, dili man nato lingaw-lingaw naman na. Ayan o. Hala na pa tayo mahigala, excessive drinking ha, dili mayo. Excessive drinking. O, sa ganito yung mga side effect, mga epekto sa excessive drinking, high blood pressure. Mutaas ang imuhang kanang mahimo kang HB, high blood. Noon niya makadaot pod og kasing-kasing, heart disease. Unya makadaot po sa imuhang atay, liver disease. Dayong may puruhan po ma-stroke ka. Sa nang stroke mga igala kana bang mukalitrag hunong na imong kasing-kasing ba walay pananghid. Matingala na lang kang napalong ra imong pananaw, no? Pag mata pa nimo patay na ka. Gilaluman kami igala pag mata pa nimo patay na ka. Abi ni mo mga nurse ding na nagputi. Sus pastilan kay mga anghel naman diha. Nurse. Ano unsa man day ko nurse? Moingon ang imong giingnan. Dili ko nurse, sir. Unsa man day ka nurse? Gaputi man lagi kag sanina. Anghel na ko, sir. Namatay na ka. Ha? Unsa gudi ay in taon? Patay na day ko inday. O patay na ka, sir. Dili ko anghel. Dili ko nurse, anghel na gyud ko. Arang-arang na lang mahigala, no? Arang-arang nalaman og anghel ang mupakita nimo, simba ko lang og nagtuga og itom. Basig mo ingon kang, uy, graduation na di ay kadaghan man na nagtuga og itom. Ingon dayon no. Unsang oras sa dayon graduation dong? Dili na ni graduation, sir. Mga demonyo mi sir. Na impierno kasi. Bueno, higala na padayon ta sa ato nga mga buhaton ni ining kabuntuhon. So sa ganito,
excessive alcohol use can lead to high blood pressure, heart disease, liver disease, stroke, mental disorder, digestive problems, and weaker immune system. No? Kinig yung mental disorder, mahigala, buguli kuyaw, laliman kag mura na kag nabuing, no? Gilaliman ka nga uban, murag muna na kanang giingon nga WPP. Kana bitang mental disorder na WPP. Kabalumog unsa WPP, mahigala, why pungaw-pungaw. Si kadang nimo kita hubog ra gyud pirmi kana may mental disorder na. Bisan buntag sayo hubog ra gihapon, wala na. Sa ato pa na mental disorder na. Kaya nganong wa man gyud mapungawi, no? Kanang gitawag nato sa in English og mental disorder na WPP kung sabi ni saya, why pungaw-pungaw. Ayan, no? O apa na mga benefits matud pa ang moderate drinking, kana mo usa ka 2 shots, 1 shot lang, kuan na siya kanang good for the heart and circulatory system. And number 2, protects us against type 2 diabetes and gallstone problems. Unya, of course, naa po diri gyud sa Biblia, no? Matud pa ni San Pablo ngadto ngadto sa ni Timoteo, ayaw na pag-inom og tubig lamang kung dili inom usab og jutang bino aron kahilisan kapag ayaw sanglit kanunay kang nagkasakit. Ayan, no? Sa ato pa inom ra gamay, dili lang gyud ingon nga mag-wild na jud ka dias dalan, no? Danoy ubad nga doon ako nailhan manghigala nga ig-agi nimo matingala ka kay naina ni chick. Sus paglingi nimo siya na day in town tuas kanal, no? Tuas kanal manghigala nagsulusit shit na. Ano, no? Doon na po'y usahay manghigala nga na usa ka hubog kay siya nang gabi. Pag matagid niya niingon dayon siya nga ano man niya akong asawa nga bali naman ning lain nagbaho ni, no? Lain na kunog baho kuno iyang asawa. Jadi ay wala dai siya kasaka dayon pagsaka niya sa hagdan. Idang hagdan kato bitong kinaraan mahigala ga guod ra unya gibutangan og guod ra ba di gibutangan og ang sus pagtikan niya kinaot balance man di natumba didto mapaingon sa ilahang silong, no? Didto kay ila ang baboy pud sa una mahigala adto ra maibutang sa silong mo na nga kini pong hubog didto na paingon nakatulog dulog sa iyahang baboy mo nang pagkabuntag sayo diingon pa siya nga kalaing baho na niya akong asawa na unsa naman to man ligo-ligo ni baho naman kayong adlaw ay di ang iya naman dayang baboy in town oy kining gitawag nato og ang kuan ba mauna yung tao yang gigakos-gakos tungod sa kahubog, no? Doon ay pangutana mahigala inuno kung nakabalo ba mo gani, no? Okay, muna siya pangutana. Nga naman, nga ang mga baktin, magdungo-dungo man kung maglakaw sa karsada. Kabalo mo kung sa tubagan ng higala. Nga naman, nga ang mga baktin, magdungo-dungo man kung maglakaw sa karsada. Kabalo ka kung sa tubag, nagdunga-dungo ang mga baktin tungod kay naulaw sila kay ang ilang amahan butakal. Klaro, labi na gyud ko nang ilang amahan pala hubog, no? Nakaingon gyud mandungo-dungo gyud in taon ni mga baktin. Kabalo kay unsay gidungo-dunguan tungod kay naulaw kay ang ilang amahan butakal. Klaro wala. Anala din nila sa takuto mahigala, no? Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin kaninyo ang Dios nga makaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.